Samtang ako gibasa o ginabasa kahapon ang atong ebanghelyo, doon ay usa ka pangutana ni Sud sa kunahuna. Ang pangutana, unsa man gyud ang tinuod na meaning sa gitawag mahinatagon. Siguro kitang tanan doon na ay definition unsay gitawag natong mahinatagon. Pero doon ako'y usa ka istorya, nga ako'y istorya ninyo karon, na katong na-assign pa ko sa Victorias, ako ang direct training director sa usa ka training center na mo dito. Nga every lunchtime, mugawas me o musuroy-suroy, mutanaw sa mo mga trainees nga nangaon, nagbantay me nila o tawag na mo, nag-assist me nila. Samtang nagalakaw-lakaw ko, doon ako'y nakitaan nga duwa ka akong estudyante. Best friend silang duha. Iablihan nilang ilang baon, ang usa niyang amigo, doon ay Sud-An, buwad. Yang usa, pag-abli niya, kuwa siya'y Sud-An. So nitanaw ang iyang amigo, sayang usa ka amigo, og niingon siya, kaniyo, tunga tang duha. Ato lang tungaon ang akong buwad. Ewa makay Sud-An. So imo kong tunga, ako sa kang tunga. Sang nakit-an ako, na-touch kay ko sa iyang gihimo. Niya pag-uman lang kaon, gitawag na ko katong bata na nigtunga og buwad sa iyang amigo. Ako sa giingnan. Dong, nga nung imo magito, ka imo mo to, kay ganahan mo taka. Leader kay, nangga man ako nga kumigo, ako ihatag nung nagsakripisyo ko para kaniya. Ako sa giingnan, nindot kayong imo gihimo. Mulambo yung ka sa imong kinabuhi o kaugmaon. Magigsunan ang gihimo sa naghatag og tunga nga buwad na bata, nagpakita nato kung unsay tinuod na meaning sa mahinatagon. Kung tanang tawo sa kalibutan, nasod, komunidad, sa atong pamilya, ingani, perting ninduta sa tuwang kinabuhi. Kung tanan kita, mahinatagon. Apan ang pangutana niya ng pangmahinatagon ato pa ba makitaan sa atong kalibutan karon, sa atong nasod, sa atong kalibutan, komunidad o atong pamilya? Doon na pa ba yung mga tao na sugat nga ni na mahinatagon? Oo, mingon ta. O siguro mingon po ta, hindi. O dili, wala pa ko'y nakitaan. Pero kitang tanan, naglaom ng atong kalibutan, nasod, komunidad, pamilya kanunay mahimo og mahinatagon o dunay mahinatagon na kasing-kasing. Unsa man na elemento na gipakita sa bata na nihimo siya tinuod na mahinatagon. Unsa man ang elemento? Kanang elemento mao kini nga gitawag nato pagsakripisyo, sacrifice. Dili lang sakripisyo apan sakripisyo tungod sa iyang paghigugma. You make a sacrifice because of your love for the person. Munay nindot kayo. Ihatag kay tungod, nagsakripisyo kay tungod, nahigugma ka sa usa ka tawo. Getting out of your way and share what you have, which is so precious, valuable to someone because of your love for him or for her. Kung gusto ta mahimo usa ka mahinatagon, mao kini o dili nato buhaton. Una, dunay mga tawo mohatag kay tungod dili ta ganahan maulawan. Di ba? Mauwaw ko, duol lang, mauwaw ko, mahatag na lang ko. Kaya na ako, amigo, ingon pa lang niya, di ako kukuhan, mahinatagon, mahatag na lang ko. Dili ko na ito buhato na. Kay dili na siya mahinatagon. Kaduha, muhatag ta, kay doon na tay mga sobra lang. Ah, sobra lang na, ihatag na, sobra lang na ito.
okay, ginaghatag ta kay dere sobra. Pero di ko makaingon mao gyud tinuod nga may natagon. Og pinakabati gud sa tanan, kung muhatag ta para kay gusto ta mailhan na mahinatagon ta o para mailhan ta sa tanan na mahinatagon ta. Unta, dili ta ingon ana. Kung atong tanawon ang atong kalibutan karon, ang korupsyon, pagpaaga sa dugo, kapintasan o paglimbong mahinabo tungod sa atong pagkamahakog. Di ba? Tungod sa pagkahagog sa tao, doon natin inong mga butang na panglimbong uon sa padiha nga malain. Karon sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoo nagpasidaan kanato sa gahom sa pagkahakog. Mingon atong Ginoo, pagbantay kamo og likayo ninyo ang bisan unsang kahakog, kaya ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iya gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Dili na dili gusto sa atong Ginoo na naatay bahandi, apan maging maalamon ta sa paggamit sa atong mga bahandi. Kay kung dili ta mahimo maalamon sa atong bahandi, mahimo ta dato, okay, sa atong kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang datong tao sa atuang istorya, usa kabuang dili kay perti siyang kadato, apan tungod kay naghuna-huna siya nang iyahang bahandi, makahatag niya og personal na seguridad pinaagi sa pagtipig sa iyang ani na wala may pagsalig sa Ginoo. Diba? Nagpakita gyud siya. Ah, tigong tanan-tanan ani kay muhutan niya ako. No? May ngon ta ba wala tay pagsalig sa Ginoo nga tagaan ta kung wala na tay makaon? Munang itawag na ito sa English, divine providence. Kining tawhana na ay sayop na prioridad. Ngano? Una, wala sa kabantay na siya hilabian ka pagkahakog. Sahay, may tabo gini na ito, di ba? Sa kataghan na ito ba? Dili na ito manghatag. Iba sinmuhutan niya ako. Diyos ko! Kay tungod kadaghan din at mahatag kay madokta nga ma wag tangan o kining mga bahandi. Ikaduha, sayop na prioridad, wala siya nagtanaw kung unsa mahitabo sa iyaha kung mawala siya aning kalibutan na. Diba? Dagang kayo noon, bahandi din he. Pero unsaon man imong matay ka ugma. Madakan ini mo? Dili. Makaluwas ka ini mo? Dili. Para kaniya, ang iyahang kwarta o ang iya nga panag iya mao ang makaluwas kaniya. Diba? Unsa man ingon niya? Gubon ko ang akong kamalig o magtukod ako o labi pang dako. Tungod niini, nahimo siya usa kaulipon sa iyang panag-iya. This is the most difficult thing. Ayaw jud unta ta. Mahimo ta. One, kana mapriso ta sa mga atong pinag atong mga bahandi. No? Mao nay atong mahimo og Ginoo ang atong bahandi. Na din mawagtang na sa ato ang importansya sa Ginoo sa tuwang kinabuhi. Ikatulo, nangita siya og kalipayan base sa iyang mga panag-iya. Di ba? Kaysingon niya ang dato na tao miingon, ana nakanako, gikinahanglan alang sa daghang
katuigan. No? Sigurado siya, takana kay ko, di na kun muhutan. Wala pa katuig. Mga sa kibaw, umatay din siya. Umariwa na siya, kuhao na siya sa Diyos. Wala siguridad ang mga butang diri sa kalibutan. Tungod ni ini, gitawag siya sa atong Ginoo og unsa? Buang. Buang manay ka. Wa ka kibaho nga ugma. Kuhao na ka. Og dili na makaluwas kanimo ang imong bahandi. Bisag unsa pa na kadaghan o unsa nimo kadato. Mingong gani kag buang or full English ang pulong na para lang sa mga tao na wala mituo sa Ginoo. Di ba? Wa man sige bawo nga bisag wala na siya ang Ginoo makahatag gihapon. Una nga sige tigom. Sige tag tigom nga tigom. Muna nga wag tangan tag bahandi sa kining kalibutan na wala na ta. Wag tang na ta sa atong kinabuhi. Ang Ginoo miingon, mauni nga tawhana na naguna-una kanunay og mga butang na kalibutanhon og nagpabaya sa mga butang espirituhanon. Di ba? Mga kigsunan, kung ang atong kinabuhi nakatutok lang ito sa mga kalibutanhon ng mga butang, sigurado papiktado ang atong espirituhanon na kinabuhi. Maone ang tawhana nga ilahang kinabuhi o tibuok nilang kasing-kasing nakasentro sa kalibutan nung butang. Ang atong Ginoo wala migon na atong biyaan ang mga butang kalibutanhon o magpuyo o kinabuhi na kalalaot para kaniya. Dili. Ang atong Ginoo naghatag o mas labaw pa na siguridad padung sa kalipay o kinabuhi na tinuod na puno o kalipayan. Magigsunan ang Ginoo lagyod makahatag sa tuang kalipay na tinuod. Dili ang bahandi dini kalbutan. Karon ang atong Ginoo naghagit ka natong tanan na atong biyaan ang mga bahandi sa kalibutan para pagtukod o bahandi sa langit. Atong timan-an tanan ang kahakog o pagkahakog kanunay na ay gahong na makatintal sa atong pagkatawo. Ayaw yun na kalimti, ayaw yun na ito ng kalimtan. Busa ang hagit sa tuang tanan, pagbantay kita. Paliog manindog ang tanan.